Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Di na kinahanglan nga buslutan ang bombo nga simento ini. Adali, manood na ta sa musuliyo. Tiya, may uwang man ang iro, tiya. Ay kahadlok, ni ako'y hunting nga bronze. Patay gud ang balbal kung maigo ini. Tinuod ba guna, tiya? Matinood man siya o dili. Basta dili ko mahadlok og ugo. Kung si Johnny manggani ang musunod sa akong amahan sa pagkaungo ining dapita, patay siya nako. Uy, ala, nakaduol man ang uwang sa iro, tiya. Ay nagtagda ang iro. Ang atong tuyo ang atong unahon din eh. Dali, musod na tas musuliyo sa mga berden. Misud gud sa musuliyo si Tia Alicia o Gopoldo na. Klaro na kayo. Ganaan nila ang mga hulagway ni Lolo Pilo. Sila gud ang naguba sa kaban ni Lolo sa payag. Naaram days. Naam din na sila si Gao o Tia ni Agis Kilido. Nadibusdot ang musuliyo sa mga birdin. Mukha man ko. Padong dito sa kasabutan sa nahimutangan ni Mikmik. Marunong nga gyud ni mga paryenteng apay tiyan uy. Nakasud na gyud sila sa musilyo. Mga kawatan man sabday ni mga tawhon no. Oops. Ako ni, bay. Johnny. Abay, nakakita ka sa akong nakita. Abay, ang imong iyaan og ikagaw og musuliyos mga bertin. Klaro na lang kayo nga nahibaw na sila nga doon ay bahandi sa suod sa mga musuliyo nga nagpa-picture si Lolo. Bitaw no? Unsab kay suod ng maong musuliyo, no? Importante gyud tingali kayo. Kinapa-picture gud ang imong lolo. Nagsugod na silang silsil. Ato lang ba silang pasagdan? Dili, ato sila hadlok karon. Diyan lang ka. Kung magkinaunsa, nabaya silang bato. Di lang pabutan. Tanaw lang sa natong sitwasyon, ha? Hala no. Kaisog sa ani pay Johnny eh. Yaman ko'y armas. Kung mangisog ni mga tawhana, pabutan. Dali anak silsil. Aron mahulbutan nato ang lungon ining manulang sikila. May abitaw, tiya. Nagsilsil na ko. Excited ako mahibaw kulod sa isod anang maong lungon. Di ka mahadlok o kilabira, tiya. Di na mo bangon ang kalabira, uy. Patay na na. Mura maghihapon ko lainan, tiya. Ayaw pagsigig tabi diha. Dalian na ng imong trabaho. Ay, ako ba ito ni gidali? Nana, tiya. Nabuslot na gid ang lubot sa nitso. Sige, ato nang hulbuton ang lungon. Sige na. Ala, tiya. Nana sa baguwang sero. Unsa naman niya, nganong muuwang ba yun? Ayaw kahadlok. Iro ra nang miuwang. Dali, ato nang hulbuton ang lungon gikan sa ilawom. Tiya, nakikik, tiya. Ayaw padaog sa kahadlok, Puldo. Kanang kikik, langgam lang na. Langgam lagi nas ungo. Hala, tiya. Nakagawa sa tingali ang langgam sa tutunla ni Johnny. Paghilom diha, ay, murang magkagdili lalaki nga manulti. Sige na, lihok na. Tiya. Mingon sila basta kuno magkalayo na kuno ang tingog sa kikik. Buti pa sabot ka na ako na sa tundool nga suwang. Ay, lagi padaog sa kahadlok. Sige na, hulbutan na ang lungon. Tiya. Tiya, kahit kayo, tiya. Hindi ko makahulpot. Ako ra. Sige. Iro gamay kita bangat ka sa paghulbot. Nasa pagkikik, tiya. Wala kita ini. Makao na kita sa ungo, tiya. Ay, paglangas. Sige, hulbot. Ala. Di na ni Badacha, oy! Di na ni Badacha! Oy!
Poldo! Poldo, balik dire! Aray! Aray! Gibangkong na yun yung tawhana. Kamuti paghubot ining Poldo. Ay, o sa marong sigig paka. Ungo! O sa marong sigig pagkapanuay. Gibiyaan ko sa panuay. Hoy! Kinsa mong nasmenteryo? Hawa na. Bulabog na ni pagkaaniha. Mugawas na lang ko, eh. Unya ka lang yun na ako sa bahay, Poldo. Uy! Aray! Sa maningait sa kong boko-boko. Ha! Ha! Ayaw! Ah! Kakutas! Nalipon ako sa kakutas! Aray ko, kasakit sa kusuwa nga, nadagdag sa yuta. Aray! Aray, itya! Poldo! Aray! Ikaw yabag kang tawhala ka. Kanang imo magkugibiyaan, ha? Kagilad si iyang naong. Nanagiungo, tya! Si Johnny, nahimo na yung ungo! Agay. Sakit sa kong tiya no, yabay. Siga as mata ni tiya nga nakakita sa kong naong. Bitaw, klaro kayo nakaihito sa sila kahadlok na nagtanaw na imong naong abay. O sa imong tango. Bitaw. Ang mahirap sad. Aron butagam. Sa imong huna-huna. Samahan, mutagam ka to sila? Aw, kung di sila mahadlok sa ungo, buto na sa armas ang mupadaga nila. Kaya bay, unsaon man na nato ron? Naabli naman yun na nila ang nitso. Oh, tuod. Oh, nakakita ka? Bikimaw na ang lungon sa kibuslot nila, apay. Oh, unsa man? Ato na lang tiwason ng ilang nasugdan? Ayaw na. Maghuna-huna sa ko. Oh, kinahanglang makahuna-huna dayon ka. Atong iuli o atong tiwason? Atong tiwason. Unya, iuli. Larga! Hawa kay buot. Ikay lalaki, unya ikaw ang namiya. Ikay nahadlok sa ungo. O kinsa may di madlog, tya nga. Naglagubo naman. Ay, bisan mahadlok pa ka, imo ko huwaton. Ganang huwaton man taka nga. Mura magkagway hunahuna nga mugawa sa musuliyo kung di makita ang usod sa lungon. Pulpol ka gyud. Oh. Oh, unsa na niyang lalisan? Oh. Uy, bus din daw. Ni Aka? Niasad ko. Talaga kayo nga nabati na mo nga naghisgot mo o naglalis mo bahin og musuliyo og lungon. Ay wa man may maghisgot og Naghisgot mo! Ayaw pa makak! Naghisgot mo og musuliyo og lungon. Nakabati sab si Milchi, di ba? Oo, nakabati ko. Niingon ka, Poldo, nga wa kayo na nga mo gawas sa musuliyo kung dili mo makita ang sod sa lungon. Kala, maunay ang nabati. Busa ayaw na lang pamakak na Poldo. Ayaw kalimot nga imo kong agawon. Di mo gikan nga nagkabulingit man mo. Oh, imong buhok ng Alicia, napay sagbot. Og unsa mang dugo nga mikadlit sa imong naong ng Alicia. Samad na no? Nadisgrasya ko, oy. Og diin man ka malis grasya. Ay, wala kay labot kung diin may cancer. Diin mo gikan Poldo. Sementeryo. Aray, tya! Mga pagpagugas o, tya! Wa kay buot. Ngano ba ang kon magkagagikan tas menteryo? Sige na, sige na. Soltehin lang ko ninyo sa tibuok nga nahitabo. Aron doon na pa kay trabaho, ugma, Poldo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!